Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And for today's video, I will be showing you saan ang Kalabugaw karon. So, laag ta sa Kalabugaw. Sa bukid at tutadatos lami ang hangin sa lugar nga tuda sa langit. Dili ta madisturbo dito kay kita ang duha. Wala na kulain kung gustong makauban.
masol dito. Ako'y bahala imo, balitag pagkaon na imong paborito. Sugod alas 8, lahos alas 3. Di ma-stress, nako'y dagkuti na kay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View, grabe kagabon. Pagawas na ang tequila, basong lemon. Singot ng gawas, lamig kag lawas. Sa syudad na ta magdiwas. Asan nakakaroon? Stay right there, baby, dalatag so maon. I'll grill it like a steak, promise I'll make no mistake. Dili na sayang mo na atong pag-uban karong gabi una. Pagkainanim planado, kumpleto na sa Ricardo. Isang pagmakuha nga nagkabalaka kay duol ra ang merkado. Dili ta madisturbo, diri kay itatang duha. Wala na ko ilain kung gustong makaupan ikaw ra. Ang pwedeng itutukan sa akong mga mata. Higog mapatika. Kara ko babe, maghandom ko karon. Magdayang tapuhon, di ka magmahay karon. If you just stay, ikara ko magdun. Dili ka pugsun. Istorya tag kinabuhi ka ug mahuno kaagi o pagmahay nga gipati o kasakit sa niyagi. Okay ra, paghalit di malipayon, bagihapon kadaghan ko pangutana. Tara na kay mga tuta sa bukid.